everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Para na ko dong. May nalang gagmay. May pilpa kabuok sa tong sektor nga mo pamatuod nga dili tanang mga pisi, dili tanang mga pulis, dili tanang mga militar, mga mahugaw ug apusado. Dili tanang nagpaitoy-itoy sa diktadoryang kagamanan. Permission to leave, Captain Dennis Trinidad, sir. Talaga Sir! Permission to leave, Captain Dennis Trinidad, sir! Layas, Koryo. Yes, sir! Mulayas ko, sir! Sarge! Wata ko, Sarge! Captain. Onsa man, graduhan na ninyo ang investigative. Oh, Ernesto? Sorry, Makunsi. Nalangan ko. Imong prutas, oh. Ernesto? Maligo ko, ma. Nang kutsing. Dali, sod, Goryo. Dali. Dunay nahitabo, Goryo? Doon na. Namatay ang mong eskorta ni Sir Erning. Ha? Nga naman. Eskapo man. Binalan gali akong pusil noon sa mukha ko, patay. Ginoo ko. Isamot ang mong kalangay kay nubag mo mis investigasyon. Tuwa mga Sir Dennis. May gisunod pag-investigar, abing na kung maabtan mig hapon na ibahaw diya ng kutsing. Kalit ka magliwag sa istorya, Goryo. Wanay bahaw, oy. Patay na ko, ani. Imo manggitilo ka ganin ng buntag ang kanon. Pero na may luto. Ako ni, murang mauna ni. Karin ako ng kaya. kutsing. Oy, Goryo! Binlitaon mi ha! Basig malimot ka nga duha pa mingwa pa mukaon. Kung may naikan gali na ako na, maglungag lang kong dali-dali. Ambot ni mo, Goryo! Sorry. Ana bakit ka pirmi? Ana bakit ka pirmi? Sayon nun ako ni mo pasakit, sayon nun lang sab ko ni mo sorry. Dali ra ko doon. Huwag ka pa. Magigbuwag na ko ni mo. Bawat siya, bawat ka. Dali ra ko. Buwag na ta. Buwag. Marik ka ba? Marik ka Buwag ba? na lagi ta. Buwag na ta, pahawa. Namatay ang among tinakpan. Kaduol ka? Namatay ang among tinakpan kay mupuga unta. Maunay among dilakaw kanina. Ha? Ikaw ba? Suko-suko ka dayon na. Suko-suko ka? Suko-suko ka? Buwag na ta, uy. Buwag na ta. Buwag. Ayaw pa. Buwag na tabi. Okay ni? Okay ni ako kamatya ni mo, Junisio, uy. Mogi na ako kamatya ni mo. Dennis. Dennis. Taysa. Maligo na ta. Aha. Oo, magaligo ah. Lipaya kong mayo. Oo. Lipayon na maayo. Gusto ko mahagoron. Laki, oo. Ako ang takag maayo. Gusto kong kapoyon kong mayo. Oo. Kamoyan takag maayo. Pagkahuman, Mupaway ka, matug ka. gusto ko ma-relax sa akong una-una. May kikalagutan ka na, Sab. Kinsa naman, Sab? Si Dong Erning. Si Ernie?
Gusto ko malimot nga nagkalalay sa sabi. Kayo na grabe na kayo ang akong kipating kayo, boss. Dennis, Kung di ko pa nagsisod, honey, kung dili pa sobra sa kaigsoon ang pag-ilakaw na Tamara, gipusil ko na siya kaganina. Gipatay ko na siya kaganina. honey, please. Please, please. Honey, ayaw ka na. Dili na lang mao. Suot kayo mo, Sir Erning. Sa kaman. Animal siya! Honey, stop it, please. Stop it. Nagsalig siya nga pinangga ko kaya sing higala! Honey, please. Please. Ayaw na mo na kasi rin eh. Halika daw to. Di ba yun tagal maayo, honey? Animal siya, abusado, abusado, abusado! Sin sa'yo na lang ko niya glalis. Opisyal ko niya. Dili ko niya ingo niya. Animal siya, animal siya. Captain ako. Og siya sarhinto lang. Mulakaw ka? Muadto ko sa kampo, Makonsing. Kuya ko, Sarge. Bilin din ni Goryo. Oh, ano di mo ko naman pagkayugan nga duty man karon? Pauli man lang ikaw din si bukaon ko, kay pait kayo, tus kantin mo kaon, mahal kayo. Nagana ko kaon dito, kay di kabot sa akong kinaon sa kuntian. May dili kayo malahos sa kung tuhod ang kinaon. Atun ko, ma. Oh, sige. Amping, ha? Amping mo. Salamat, ma. Arin naman ang kutsing. Oh, sige. Kaidahan mong bagbi. Oh, so, kabukat ba ni? Sa isunan ni. Akong combat uniform. Sarge, ano di mo ka mag-ilis kampo? Ano ka mag-ilis to daas ba, ha? Mauwa akong magsulob aning uniformiha dito sa gawas, Goryo. Ibaw ka na ning panahon na. Bisag usaong paglimpyo, bisag unsa pa ni ka inutaw ng uniformihang yung sulob, hugaw lang gihapon ng tanawon sa mga tao. Sige, Oh, asa man di ka? na ako'y pagkikitaan, Goryo. Sa iyang pagkikitaan. Tuwa siya pa ingon sa opisina sa General. Tuwag yan. Ang General may ang pagkikitaan. Sa kay tuyong irning. Oh, Dennis? May Makonsing. Oh, may gabi isad. Si Dong Erning? Oh, sa man dining hitabua, wala ka kahibaw. Abi na kog nahibaw ka. Nga unsa, Makonsing? Nanangit na to nako. Mularga siya sa Samar. Adto na kuno siya madistino sa Samar. Kinsay? Kasi nag-iyon, Makonsing. Si Erning mismo. Pagabot niya din mga alas 4 pasado na sa hapon. Nakikstulti siya nako. Mauto, nanangit siya nako nga mularga karong gabi nga to sa Samar. Akong gipangutana, mag-unsa siya sa Samar. Nakalitan gani ko kay maulagi. At kuno siya madistino sa Samar. Maayo kami anhi ka. Anak na lang ko mangutana ni mo, Dennis. Nganong ingon man ini kakalit nga ato madistino si Erning sa Samar. Oh, Dennis, sa mahinungdan. wa. Ako mahibaw, Makonsing. Oh, abi na kog nahibaw ka. Kauban gud mong duha. Sa ato pa magkabuwag mo. Si Ernesto ato sa Samar unya ikaw ani dinhi sa ato. Musugot ka magkabuwag mo si Ernesto? Susihor ko kini, Makonsing. Susiha ko no. Unsa man, may nahiubsan si Erning?
Ha? Kaysa may iyang nahiupsan ni Erning. Ato sa ko, Magkunsing. Dadag balik ang imong amigo dinhi Dines, ha? Dili mahimong magkabuwag mo. Usa kay kahiupsan sa akong anak. Nausay, tulas ka Dinis. Ha? Mao pagay pagtalikod, Goryo. Ngano man ni Goryo? Oh, tapa, unsa ni imong gida? Amin ako nang. Ngano ni Goryo, oy? Arin ako nang. Ngano kangwa man sa bahipaw si Dennis nga moadtog samar si Ernesto. Wa pa maglarga ang barko. Salamat. Wa pa maglarga. Dia karaday din yung supro. Nakitaan ka na nako. Gikan si Mox kakanan paingon din is barko. Bidangop dahin ko din is prua. Kay way tao din eh. Kung magkinoon sa malikay ta sa mga dunggan o sa mga matas sa mga pasayro. Gano man eh. Gano ni? Ganong imo ni? Sayon na kaya rin bagondong pero maglisod ko bungat. Pero para nako dihan nimo. Sayon na kaya nimong masabot ngano og unsa na ning hitabuan atong duha karon. Kaya nahibaw ka na. Ngano nga gibuhat ko ni. Nahibaw ka na sa rason. Nahibaw ka na sinungdan. Ako pa imong pangutan og ngano? Nagkadaot nimo ba? Supra ka na kayo ka sensitive. May kuwang pa dong. Emosyonal sab ko. Sensitive ug emosyonal ka. Maunay ni kadaot nimo. Kaya nagpatakas imong kinaiya. Karon lang ni nako buhi idong. Kay dili na nako madaog bugong. Nahutan ko kusog nga kani adto pa nagsigkog duok ani akong kinaiya nga dili makapahungaw apan karon. Tungod kay sobra na kayo nga ako nakita diha nimo. Nibuhagay gyud ang akong gibati. Kung nagtuo kang baliwa lang na ako na. Magtuo ba kang hawak ko sa Ako na akong gisakitan dong dugay na. Giagwanta ko lang. pita? Magkapahiubos ka makaya. Hagbay na kong nahiubos nimo dong. Dugay na kayo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.